Hello mga followers, non-followers, friends, ilabi na usab sa kaubanan sa buhat. Maayong gabi kaninyong tanan. Karon manghisgot kita kabahay nining atong pagtuong Katoliko. Kabaw mo maigsuon nganong gilig-on pa nako ang akong pagkakatoliko. Nakapamalandong ko ba? Ngano man ang uban dali makay malingla sa laing mga tinuan sama sa mga pastor na may mudani sa atong mga kaubanan nga Katoliko. Example sa akong silingan sa una, dito pa ko syudad nagpuyo na ako'y silingan na siya'y gitawag nga edukado siya, engineer siya, unya konsihal pagod siya, nilansad siya pagkonsihal. Aduna unta siya'y gitawag nga salabutan, no? Pero nakaingon ko ngano man dali kay siya nibalhin sa laing pundok, kay ngano man wa niya gipamalandungan unsa gyud katinuod ang Katoliko. Ditso lang siya og muriak, panaway, no? Unsa iya nakita, musaway na gyud siya, kay nga naman gihiluan ang iyang hunahuna sa mga pastor, no? Naama siya sa labutan, wa niya gamita, wa niya gipamalandungan o ginuhuna nga unsa gyud katinuod ang Katoliko. Mao na nga nakaingon ko na ako pang gilig-on ang akong pagkatoliko. Akong gipamalandungan ba? Nakita nga ko, nakapangutan ako nga ngano man ila man kontrahan si Mga Maria, di ba? Ngano man unsa man gyud sala sa mahal nga Birhen Maria nila, nganong masuko man gyud sila? Mao nay pangutana. Ambot lang ka unsa kay gisulsol sa mga pastor kining atong mga inosenting mga Katoliko nga ilang ulog-ulogan, ilang danihon, no? Mao may sigaran sa mga pastor. Ang ilang danihon katurang taon tunggoy alamag. Pero kana si akong kaila nga pastor karon ng Katoliko sa una, aduna may siya kaalam, aduna may siya kasalabutan, pero dali kay siya nagani sa uban. Kay nga naman wa siya nagpamalandong. Ditso lang siya tuo. Ditso di sa ingon nga nisimba ta sa mga larawan, mga ribulto. Wa ka masayod, wa mimisimba ng larawan, wa migitudloan na sa among kadagkuan nga musimba mig larawan. Isuong pastor, no? Wa mi. Mao na nga ako na anugunan ko nimo, pastor. Tingan naman buutan man ta ka. No? Kamao ka mutan-aw sa uban, mutabang ka, mao man yang dunggan ako, mutabang ka. Hunana nibalin ka sa laing relihiyon, imo na gisalikway ang mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa Dios. Soko na kay mo ana. Mao na nga nakaingon ko nga kuwang pagyud sa pagpamalandong kanang Katoliko dali ra kayo ni balhin. Kabaw maigsoon ngano nagpabilin ko pagkatoliko nga mulig-on pa. Kaya nga naman, anaa
ang tinuod. Una, gibuhat sa mga kaparian ang gisugo sa Ginoo, niingon ang Dios, buhata kini aron sa paghandom kanako. Unsa gibuhat? Ang pagtipik-tipik upan, unya pinaagi sa Santos Kamisa. Wa sila anak ng mga pastor. No? Ang Katoliko ni buhat niya na. Mao ni nakapalig-on kanako. Naagid nga gituman gyud ang gisugo sa Ginoo. Ikaduha, nganong mulig-on pa ang pagkatoliko? Kanaatay inahan nga mao'y tig pangaliya, tig ampo kanato ang kitang mga makasala. Di ba? Mao ni makapalig-on ako. Ambot lang kasauban, niingon sila, si Jesus kuno ang ilang founder, mangan ko na ba? No? Kinsa ng Jesus ninyo? Kanang Jesus ninyo wa nay inahan. Ang among Jesus na ay inahan. Kompleto. Pamilya gyud. Sumao ni nakapalig-on ako, mga igsoon. So inaota, kitang mga Katoliko, mulig-on unta ta kanunay. Kung na atay mga pastor nga mo anak sa atong panimalay, na ay mo sulsul, na ay mo gitawagan ng mo maayo kang mga pansulti, hala, ayaw na paminawa, lig-una pa ang imong pagtuo isip Katoliko. Amen. Sumao na ako ikatambag ninyo maigsuon. Padayon kita sa pagkatoliko. Amen. God bless o maayong gabi kay tanan.